Pahalo ka kuday Asaman! sa imong api. Say, tama na! Tama na, ma'am! Nga wala pa man minahuman! Gani! Tiwasan sa namoy! May tiwasan na mo! Gitiwas mo ka rin ninyo ha? Ma! Adto sa ako ma! O sige Kirara, ayaw pa gugaw-gaw ha? Pag-ubayan na imong uniform. Adto na ko sa eskwelahan, oy, kay basig malit ko. Dali, pagdali! Hala! Kagwapo sa imong sapatos, Maria. Ikaw manggani, tara! Uy, wala pa man day maabot ang mga bata. Wala, di ako kapulo do. Pero okay raman ingon ni ma'am kung maka-t-shirt lang basta puti lang. Uy, wala pa man day ako mga classmate. Si ma'am pa man day. Good morning, ma'am! Good morning Kirara. Wow, kanit ni Kirara, uy. Ako ko ni akong uniform, ma'am. Wala man ka magkakutulo. Sige Kirara, lingkod na. Nindot kayo imong uniform. Good morning, ma'am! Good morning, Kirara! Morning, mga classmate! Wow, puti sa pulo ni Kirara, oy! Sa Kirara, be! Kao! Kanina ra ka? Magpulang! Good morning mga bata. Wow, kanindot nyo tanahon, uy, nga naka-uniform na. Lo, Kirara, nindot lagi kayo na imong pulo, puti kaayo! Mahalo man ni siya. Baga, pasod kaayo, oh! Guni! Hala, asa ka nagpatahi, ani? Nindot pagkatahi ba? Si mama may nagpatahi, ani. Gapo, no? Pila ka ba kayo imong pulo? Diba ka buo? Naipusiyo. Imo Maria. Upat akong pulo. O, dagana, oy! Nadua ka bukak ng sayal. Grabe, kadagan! Guni! Ba't day kabuk imong pulo, Maria? Diba ingon ka, isa ra? Baba, bali atik ka si Kirara. Good morning mga classmate. Good morning ma'am. Agra ang mga uniform. Uy! Wow, mang kaayo. Dudong pawiks, wala lagi ka nagpulo. Tanawa mi, oh. Wala siya nagpulo, no? Naka-complete uniform, eh. Wala pa man human og tahi akong pulo. Pwede raman daw ingon ni ma'am basta t-shirt puti lang. Mga bata, ayaw na mo pagsaba, be. Sini si Maria, tabian jud di kayo ba? Yes, ma'am! Sabay. Mga bata, group yourself to two. Magunsa pa ninyo. Ma'am, magunsa na mi, ma'am. Magkanta mo diri sa tubangan, magjuwit. Ala, magduwit. Ala, kita kauban, Claire. Sige, kita kauban, ma'am. Kamu ni Dudong Pawik. Kita duha ka uban Kirara kay mga nindot kita mga tingog. Sige, kinsa may grupo maguna? Kirara kita yung una mo perform. Sige! Ma'am, kami una ma'am, ang Team Burak. Sige, unsa may inyong i-perform? Pasayawa ko inday, ma'am. Sige mga bata, sugdi na ninyo. Pasayawa ko inday. Sayaw lang sa uban! Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban? Sige na good inday. Dilagi ko kawa pa ako'y gusto! Irog-irog. O sa irog! Irog-irog na redyutay. Pahalo ka kuday Asaman! sa imong api. Ngano man! Ako ay mulakaw Asaman! dito sa Davao. Audi ay! Paminaw raon do! Palayo! Nalang ka na ako! Ngano man, Paghinay-hinay do! unsa man, Ikaw mabunggo! ay paliton ko day ang imong kaanyag. Di ay lima na akong ihatag. Dawata na kini. Ayaw di aog! Tinuntoon do! Ngano ba og dili? Dili ko maminyo! Yes! Yay! Tingura! Tingura! Nasaksihan na to ang grupo sa Timburak. Palakpakan na to, busab. Sila na pud. Sila na pod! Next group. Kung kami naman, Team Basag! Uy, palakpak pag mag-iwan! Para ganahan, puti! Palakpak! Sige! Sige, sige. Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Sing the mist ng white, sing the dawn ng sunshine. Tumayan mo sana ang aking pagsinta. Langit ng puso ko, pag-ibig.
gitiwas mo ka rin ninyo ha. Tama na Maria Claire, kay kaulan nun. Alaman kay dako mon. Gani dako naman na daan kami pasaninglon. Imbasag, tama na. Vertidyong basaga.